Wala gyud mo mapahibaw mo ani mo ani. Oo. Lami da tugbiyo og mga kakahuyan tura. Ah. Tarta abon ko to bantok man to em. Ikaw. Al. To na may sinukad adto. No, kamera ani. Kay. Ay, ari na po tamang kuan. Aw ana nabawan ana na. Paminaw. Inig uli ninjo. Adto mo dito agi sa basketballan aron sakay na mo og kuan babao. Wa man may kada kwarta. Ha? Ano mo ditong kasada dito? Ay, pwede di ay kuan kanang sayangan aning pago destino ra. Ama, ubos-ubos dapat kay lapok. Ato to. Di naman lapok ato. Di man bunbun man ani, bunbun ani. Wa nay suba ani. Amag ismagol ni tire ka tong dadon. Wala ko kay bunbun. Amag imo ismagol, day. Bagol sama ng TL. Asa day chinilas ni motor? Amag Ay gibil. Ato. Anang gigian ni Tiger. Ana anda subay pa dong to. Ato na mo. manakay na tag-track adto. Tos basketballan ta. Mo ato sa tatong pantalan dapit. Mo ato lagi ato dapis pantalan. Singan anang kuan pwede mo pug. Lapok na to. Oh, Bunbun na. bun. Pagka katulog bugbasak na. Ganahan si Ja. Ato ba day kuno ka magkadwa. Oh, ganahan mo nang. Oh. Ganahan og basak na. Kuyawag dilaktan ni insi kalis basak ko eh. Ilang madawas ka, be? Hawi na be? Asa mo tagalapo ka darate? Ha? Diha ta pa dong. Oy. Katong salake to ana to lapo kato ta kay bunbun ka. Asa man may padungan eh? Atong kabatuan na to ama atong puwa bitaw mo atoy batanan, tong puwa. Kanong kuha ko rin. Oh. Oh. Are dapat are bato-bato mo agi kay lapok na sila. Oh, di are. Katong salaking gibarug-barugan to ah. Itong iyo to ah. Ano ni Day? Dala. Dali ro. Dali mo kuno sala. Tiger na. Tiger tukoy to eh. Dali ro. Ta may po batro. Sila mama kalapok na. Kuan ka nang pwede ra kog usaan yon sinilas laman la. Kay Kanila po pagti kay kuan to pisot batuli. Oh. Wa jamo kay batuli ani. Ajo na laman naka-experience.
Sa layo-layo na mong nalakwan guys. Abot na jud mi aning kakahuyan. Ni pahuway mi ani guys kay kapoy na kaadjong kapoy og init nga binaklay sa hunasan guys. Niya mi aring ilalom sa kakahuyan. Nakatawa mi nga naluoy ni Ma'am Ims kay ni gibati ang tawag kakapoy. Mo nang nipahuway may ilalom sa kakahuyan guys. Sindan og kuha sa mga videos aning mga mangrove. First timer tingali ni ma'am pag-agi og kuan hunasan no. Pero na-challenge lang yun siya guys. Amo pong giing nang practice laman kay simba ko magubat na. Matilawan jud niya ang mga experience ning among lugar. Malingaw po siya guys, ug sunod-sunod namo. Nanguha mi kinason og mao na yung mga kinason di asod sa kakahuyan. Mga daw-daw, mga sihi. Mao ni madaog-daog na mo sa una guys kung panahon na bitaw sa hangin. Ani may manguha ani mga kinason. Dako na kani katabang sab namo sa among pamilya ani guys para ipang tawid. Makasuwa na mi ani guys, sunuban. Pero wala gis target namo mga kinason, ang amo laman hike-hike ba. Mo nang wa mi mamunit na ani guys. Akatiri na may bat yang nakuha mo ra gid yang gi bit-bit. Pero kami wa jud mi yang namunit. Lingaw kay stiri guys. Nisabot lang mo pud ming tiri kay bagong couple bayan ni sila. Nya gibiyaan siya sa iyang bana kay tuan nag-una man dito sa Manila aron makapahiluna sa ilahang Pinoy-anan puhon. Mo na nga ang bana gauna dito. Nya si Tiri di adin namo sa Valencia. Ato man ta siya dito sa Maribohok. Wa man kunoy kay signal dito. Mao na nga niya siya sa Valencia karon. Anin kamot pud mi guys nga malingaw si Tiri sa Valencia. Kay di ba ya pud lalim yung bag-o patang haon sa kaminyoon ang atong kapikas. Nilakaw lag karidyo kay nagpahiluna sa ilahang kapuy-an puhon. Yun ani si Limuel guys, pinangga niya si Tiri. Mo na nga si Tiri ug si Ma'am Flor igsuon man. Todo suporta pod si Ma'am Flor kang Inday Tiri. Manang uban-ubanan nila og bisan asa si Inday Tiri. Di sila mo kumpiyansa ani guys. Naglibog na po namong ulo ani asa mi agi ani ari bas kabayan og ari ba aring paril. Ya kay daghamang mga guod-guod aring sa mga kabayan. Ani sibat mi guys, ari may agi aring paril. Dili man po kay habog ang maong paril. Ni desisyon man si Ma'am Amy nga ani gyud agi aning maong paril. Agakon lang namo siya guys. Sugot man pod. Dini mi sa una ani puyo guys, pagatpatan. Mao yun among pinaayan nan kani sa wa pa ang bagyong Odit. Dinhigid mi puyo. So apoy bagyong Odit guys, nibalhin ako dire dapit sa may suba.
Ang nabili na ni guys, mga pila na lang ka bubong. Sakto na jud among pagpanghimudlay guys. Mo na ni hukom jud mi nga mo lakaw na. Mo to na mi dito sa highway guys. Kay musakay na lang mi og pedicab. Tagam kalisod. Kamang-kamang taon sa florog. Kanang sakain taon guys. Mamanamanad sila gug kanang kalatkat. Nakatawa jud ko ani guys nila. Mao. Katawa nga gakalisod-lisod. Mao. Oh, kuan naman sa kalubihan guys, pauli ngadto sa highway. Naguna si Inday Tiri. Sunod po si Ma'am Flor o si Ma'am Imi. Ako ani guys, na ako sa likod. Hi guys, akala ko pag salamat sa Ginoo. Sige tamang singat sa among bugan. Ani guys, ag likod na yun. Hindi mo ako. Dai guys. Koy koy. Ito apoy. Asa ay ito Sige nga ning tanam ko ani kay dili man mudah ko. Naidagan ila sa atong tapad atong bahay. O lagi kani o libre kay ni ila man ning Luisita ila man ning Ma'am Luisita. Ila Inday? O kanina pwede manghuwa ta na. Anang Kaning nang punuan sa kuan ba? Dida kana di na siya muda. pat ni nga ko ora kapag buto mo ngo. Batang kasi. Mobile ko pa mga laki ha. Magpatong sila dito. Mo ba rin mo? Huwag maguroy. Asa may elik siya. Hi! Ang manghod. Hindi mo, Sonny Bird. Sonny Bird. Mauli, hindi guaya. Lagi. Katong drive. Katong baji. Among binaji. Mognaong no? Dili. Si Bert ra sa tanan si Bert re kalbo. Muturok man ng buhok tang Berto ana man pagkagis. Ay, kung maminti na kain, agi mo ba ito, nagmana kayo lang yan. Ewan ba na, ewan pa Sila mura ra ba si Ma'am Ems pure buyag og ni gamay-gamay. Lami intag maparang tiri ni ka. Di ka pun mag-uol si Kuko. Ari kana. Ana largo. Para buniwang na. Mag-uol na putingali an. Nara sa kukog mo ni Iwang ni. Kanahan si Kuko niyo, pero magtinga siya na umusako. Re lami lagi magbaklay mabuntag. Iyo naman nga nang nagbuka. Nagdambo na baligi kasal na. Uy simba ko. Nagdambo lang sa kasal. Hindi mo gulo. Hindi magalit. Nili. Guys, gikan pa ko gapasakay ni Ma'am Flor o ni Ma'am Ems, ni Ma'am
Tiri sa highway guys kay nanakay na lang sila guys, wa na lang sila mo blata sa hunasan kay arang lapo ka guys, gipaningot na si Ma'am Ims unya mo nang ano na pong gihatod adto kay naluoy ang tampon ko. Wag to sila ida mga pamiliti guys, pag destino lamang to sila kay sa man lagi nga emergency man kay mtanga. Di ka emergency nga unsa. Kapoy na ilakaw kuno guys, init na pud dira sa hunasan. So to na guys, ato na to siyang gipahiluna. Niabot na gud tingali po to guys karon. A few moments later. Sa katapusan guys, nioleragyog ko sa ako ang panimalay o nagpasalamat ko guys nga wag gihapon mo video sa akong mga videos o manghinaot ko nga mo subscribe mo comment, mo share sa ako ang mga videos o ako mayon guys. Bye bye.